akong kamunggay guys. Guys, ako nilong dati akong kamunggay ha. Para maluto, mangaon na guys. Diba guys? Ngaon na sa tag-utan guys. So gilang sudan, utan lang pulos guys. Pumatay sapi. Utan-utan lang. Utan lang guys. Pabasko healthy. Okay. Loto na guys. Loto ng utan nga munggos. Kain na! Ah! Ikaw wag mabugnaw guys. Ang gabi utan karong utan sa munggos lang ron gabi kay kalbasa man. Taong okra karon kamunggay ra og munggos. Hindi na lagi. Bye guys! Thank you for watching guys! Salamat din tanan guys! Pili ako napasalamat ninyo guys ha sa mga supporter na ko guys kaya mga bitan guys mo always dun mga ni-supportan ako mo dagan-dagan ang akong mga supporter. Daghan din salamat ninyo guys. So iko lang i-explain ninyo guys. Salamat ra gyud salamat. Bye! Kita-kita ta sa sunod video guys.